Giaprubahan na ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council nga ipaubos sa state of national calamity ang tibuok nasud. Ani ang report. Gipaubos sa state of national calamity ang tibuok nasud subay sa pagkusukuso sa bagyong Tino ug ang bagyong Uwan nga gipaabot nga moigo sa North ug Central Luzon karong weekend. Kini mao'y rekomendasyon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council human gipahigayon ang situational briefing uban kang Presidente Bongbong Marcos Jr. kaganihang buntag. Tungod kuno sa kalapad o gidaghanon sa mga rehiyon sa nasod nga nagabihan ug apektado sa bagyo sa Kabisayan o gipaabot nga mohatod usab og kadaot ang umaabot nga bagyo sa amihanang Luzon nga gikinahanglan ng ideklarar ang state of national calamity. Matod sa presidente, giuyunan niya ang rekomendasyon ug gipaabot na lang ang opisyal nga deklarasyon niini. Ubos sa state of national calamity, paspas na uni ang paggamit sa emergency funds ug ang procurement process aron mas paspas ang pagtubag sa kagamhanan sa mga panginahanglan sa mga biktima sa katalagman. Samtang gimando sa presidente ang pagpahigayon dayon ug mga relief operations sa mga apektado sa bagyong Tino, ilabi na sa Sugbo. Gipangandaman usab sa mga ahensya ang bagyong Uwan nga gipaabot nga moigo sa lalawigan sa Cagayan apan apektado usab ang amihanan ug ang Central Luzon. Apan gipasalig sa presidente nga dili talikdan ang Sugbo diin mas daghan ang nawad-an ug mga Pinoy-anan ug nagkadaghan usab ang nakalas. Ang mga ahensya dili pa makahatag sa gidaghanon sa mga nakalas kay nagpadayon pa ang pagpangita sa mga namising. Mobisita dinhi sa Sugbo ang presidente ug mga adlaw aron personal nga sayran ang nagpadayon nga relief operations.